Mga igsoon kada ni Kristo mayong hapon kaninyong tanan. So karon medyo no aduna na pud kita ipaambit og isang yaw mahitungod kini sa pulong sa Dios. So or ato ang topic mga igsoon no kanang tong topic na ron is si Jesus Dios mga igsoon no. So mo na ato ang ipasabot dinhi nga aduna usay mga klaro nga ebidensya o di na pinagi sa ato ang pagbasa dinhi sa balaang kasulatan mga igsoon no o Biblia mga igsoon. So dinhi mga igsoon nasayod kita no ang sa pagbuhat sa Dios dinhi sa kalibutan ang pulong mao na ang Dios may no. So atong basahon dinhi sa Biblia may nga para masayran nato nga kana si Jesucristo may no nga mao na siya nga pulong nga nagpakatao. So mo na kay atong mabasa dinhi may no. Atong basahon na may para makita sa tanan no. So John 3:16 mga igsoon, Juan kapitulo 3 bersikulo 16. So familiar kayo ni sa tanan no kay sukad pa sa atong pagka-elementary no, mao na gyud ni ang kinatudlo kanunay no. So atong basahon mission, kay gigugma pagayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing walay katapusan mission no. Mao na ang ang tungod sa John 3:16 mission no nga gipadala ang iyang bugtong anak. And then mission no kaning dito sa Juan 1:1-14 mission no nga ang pulong mao na ang uban sa Dios ug ang pulong Dios mention no. So nga nagpakatao. So atong basahon diha mention gyapon diri gyapon sa Juan 1 mention no. Juan 1 og 14. So atong basahon mention no ato ipasabot ini. Sa wala pay nabuhat bisang unsa ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. So sa 14 mention no kanang pulong nga Dios mention nga nagpakatao mention no. So atong i-highlights nga nagingon ug ang pulong nahimong tawo may puyo uban kanamo upuno sa grasya ug kamaturan nakita namo ang iyang himaya ug ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. So mo na mention no nga ang pulong mention mao to nga Dios uban sa Dios ug ang pulong nahimo og tao. So kinsa man tong gipadala sa Dios diya sa John 3:16 mention no mao kana si Jesucristo mention no. Ug napamatud-an na diya mention no sa daang tugon mention no gitagna na ni Isaias nga aduna gayoy magpakatao mention no. So atong basahon din na sa Isaias mention no gitagna ni propeta Isaias mention na adunay magpakatao dinhi sa kalibutan mention no. Isaias kapitulo 9 9 bersikulo 6 mention no. Sa nga nakaingon dinhi natawa lang kanato ang usa ka bata ihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki ug siya magmando sa tanan ug nganlan siya maalamon magtatambag Dios nga gamanan amahan hangtod sa kahangturan prinsipe sa pakigdait. So mo na migsunog gitagna nana ni Isaias sa daang tugon pa lang. And then natuman kana migsunod dinha sa New Testament o sa bagong kasulatan migsunog nga pinaagi sa usa ka babae no batan-ong babae nga si Santa Maria diha sa Lucas mga no basahon na to Lucas kapitulo 1 bersikulo 31 mga no. So nga nagaingon dinhi nga ikaw magsabak og mga anak ug usa ka batang lalaki ug nganlan mo siya Hesus. So ang gipanagda ni Isaias kung na dito sa daang tugon magsusunatuman kana dinhi sa bagong kasulatan o New Testament nga mataw ang usa ka batang lalaki ug nganlan siya Hesus mention no. So mo kana mention no pinaagi sa dili lang ingon mention no nga nagikan jud siya sa langit mention no kay muingon kita nga aduna man kita mabasa mention kini atong mga pinalangga nga mga kaigsunan nga dili katoliko magingon man gyud ni sila nga si Jesus tao lang. So kana nga punto mention atong basahon una na daan mention no nga siya tao. So atong basahon mention no sa 1 Timoteo 2 kapitulo 5 nga nag-ingon din na nga si Jesus tao. So nga nag-ingon din kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tao siya mao ang tao nga si Jesucristo. So dinhi nga punto migsuno nga nagingon si Jesus nga tao siya mga igsoon pero wala pud siya nagingon diri nga dili siya Dios. And then mga igsoon no kini nga sa iyang pagkat so tinuod man na mga igsoon no, nga tinuod siya nga tao kay na tao man gyud siya pinaagi ni Santa Maria migsoon. So ang kini si Jesucristo migsoon no duha ang iyang pagkatao. So tinuod nga Dios ug tinuod usab nga pagkatao. So atong basahon mga igsoon no so nga diha nga duha ang iyang kinaiya mention no o duha ang iyang pagkatao. So atong basahon dinhi sa Colosas mention. So Colosas kapitulo 2 bersikulo 9.
So nga nagaingon din niya mga igsoon no. Kay ang tibuok nga pagka Dios anaa kang Kristo nga sa iyang pagkatawhanon. So bisan pa man nga nagpakatao si ang atong Ginoong Kristo mingson so wala gyapon nawala ang iyang pagka Dios mingson no. So kay gikan kay kung tao lang siya mingson so dapat wala siya nagikan sa langit mingson no. So sumala bitaw sa sinugdanan mingson no nga gipadala jud siya sa atong Dios Amahan mingson no. Sa wala pa hinabuhat diri sa kalibutan naa na ang atong Ginoong Kristo. And then so, masayra na to diri mention no nga nagikan gayud sa langit si Hesus Kristo wala diri nagikan mention no. So mo na nga duha yang kinaiya dinhi. So dinhi mention no atong basahon mention na dinha sa Mateo katong mikanaog mga mention no nga gikan sa langit si Hesus Kristo mention no sa dinhi sa Juan kapitulo 6 so versikulo 38 mga mention no 38 nga gikan sa langit ang atuang Ginoong Kristo. So nga nagingon dinhi kay nanaog ako gikan sa langit dili aron pagbuhat sa akong kaugalingong kabubuton kundi aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako. So mga igsoon klaro og dayag mga igsoon no nga pipilian na ka mga teksto nga nagikan nga si Jesus mga igsoon Dios kini mga igsoon no gikan man siya sa langit mga igsoon no. And then wala pa may nakasaka nga gikan sa mga diri sa yuta nagikan kung wala kung pinaagi kang Hesukristo mismo nga ni baba gikan sa langit no nga ni baba siya dinhi sa yuta nga nagikan sa langit. So mo na make sure no. And then din na mga igsoon no masayra na to nga si bisan pa man nga si dinhi make sure ang punto diri make sure no nga mismo ang iyang ang Dios mga igsoon no nga ang Dios Amahan giila jud kaayo ang iyang anak Dios mga igsoon no. So klaro og dayag mga igsoon no basahon na to ning Hebreo mga igsoon. And then Hebreo kapitulo 1 bersikulo 8 mention no. Nga mapamatud-an na to ang Dios mismo, ang Dios Amahan nga nag-ila kang Hesukristo nga Dios usab siya mga igsoon no. So atong basahon dinhi apan bahin siyang anak imingon ang Dios. So ang namulong niya ni Megsoon no ang Dios Amahan ang imong trono o Dios mulong tadhangkod sa kahangturan ug guban sa ustisya maghari ka sa imong gingharian. So klaro dayag Megsoon no nga ang atuang Ginoong Hesukristo nga giila siya sa iyang Dios Amahan nga Dios usab mga igsoon. So katong gipamulong nato ganina mga igsoon nga siya tao kay wala man siya nag-ingon nga dili sa Dios igsoon. So dinhi nga teksto mga igsoon no nag-ingon jud ang ato ang Ginoong Kristo nga siya Dios siya mga igsoon no. So atong basahon mga igsoon no. Dinhi sa Mateo mga igsoon. Mateo 22 bersikulo 32. So nga nagaingon dinhi ako ang Dios ni Abraham ang Dios ni Isaac ug ang Dios ni Jacob nagpasabot kini nga siya mao ang Dios nga buhi dili nga mga patay dili sa mga patay. So klaro migsuno nga nag-ingon siya nga ako ang Dios ni Abraham. So klaro nga giangkon jud ni Kristo nga siya Dios mga igsoon. So mao lang kato igsoon ang atong pagpamit about sa pulong sa Dios no about sa si Jesus Dios John magsuno na pamatud-an nato no katong sitas usab nga mingon nga tao siya so wala man pud siya namulong diha nga dili siya Dios magsuno. So mao lang kato igsoon naginaot ta nga unta aduna kumoy gamay pagtulunan nakatunan may tungod sa pulong sa Dios ug pagtulunan isip katoliko igsoon no. So sublihon ko pag-usab mayong hapon kaniyong tanan og dalay go ng Dios. God bless.